Ingon ang mga tao, Pastor, wag gid ay mo magbasag Biblia. Kay sa Biblia, nahaamay pananaon si Pedro. Gipakitaan man siyang mga mananap nga gikas langit, tanang klases mananap nga nagkamang. Gisod sa habol kay gigutom mas Pedro, natuog man siya sa ibabaw. Pagtuog niya, nga gigutom sa ang taga-kusina, nagluto pa, wa pa man maluto, na Senyor San Pedro, higda-higda lang sa diha, pukaw na kanamog maluto na. Samtang natuog si Pedro, gigutom naman siya, gipadamguhan siya sa Ginoo, buhat jis na. O ang nakita niya sa damgo, mga mananap nga suod sa habol, gituntun, gikas langit, tanang klases mananap, apil tong gipanghingalan nato kaganina. O pag-abot ni ini, giingnan siya, tindog Pedro, ihaw, kaon, ingon si Pedro. Muna'y mabasa ni mo sa buhat jis, di yung ko Ginoo. Wag yung kusukad kakaon, anang ipangdili ni mo nga mga mahugaw sa Biblia. Apan ingon, ang versikulo 15 sa buhat jis, Pedro, ayaw tawga og dili binalaan og mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Pilit ang mga tao ng teksto ha. Moingon dai mga tao, Pastor, naas Biblia, gihinluan na sa Dios ang hugaw. Ang pangutana, ang mananap bagito sa iyang pananawon ang giingon sa Dios nga ayaw tawga og dili binalaan og mahugaw ang gihinluan na sa Dios? Dili. Kung basahon ninyong istorya, pag-abot sa versikulo 28, nahibaw mo, versikulo 15 man itong nag-ingon, ayaw tawgag mahugaw og dili binalaan ang gihinluan na sa Diyos. Versikulo 15 na. Pagkataod-taod na ay nanuktok ng mga tao sa tagbalay nga iyang gisakan. Ingon po at tagbalay, Senyor Pedro, San Pedro, na ay tulo ka tao nangita nimo. Kay paatuon kuno kas balay ni Cornelio, ang kapitan sa sundalong Italianhon. Busa, ang teksto nag-ingon, busa, tindog, lakaw, og adtua. Pag-abot niya dito, ang nakita niya ang pundok sa mga sundalo ni Cornelio, mga Italianhon. Sa ato pa, dili Israelhanon. Ang dili Israelhanon kung hentil sa pinulungan sa Biblia, para sa mga Hudiyo, dili gyud mo salo og kaon ana, di gani mo making istorya. Habi ninyo ngano, ang balawod sa mga Hudiyo, kung maglakaw kag dalan, unya sa tumoy sa dalan, makakita kag hintil. Dili Hudiyo. Ayaw padayog subay anang dalana, kay kung maigo kas anino anang hintil, ang imong anino nga maigo sa anino ana, nahugawan ka na, kay hugaw ang mga hintil. Gidili sa mga Hudiyo ang pakigharong sa mga taong hugaw ug ang ngalan nila sa mga hugaw ang dili Hudiyo. Apil si Cornelio ug ang iyang mga sundalo ug ang iyang panimalay. Busa sa didto na siya, nakakita man siya nga may hikay, may entertainment, maabi-abihon kaayo, kay ang buhat Jis nagpasiugda man na sa istorya nga kini di Cornelio, Diyos nun kini nga tao, mainampuon, pero wa lang siya katultol sa kamatuoran. Apan napasidunggan sa Diyos ang iyang pagkasinsiro. Busa niingon ang Diyos sa kang Cornelio, pinagig pananaon. Cornelio, kapitan, padadi tog tulo ka tao, pasuguin dito sa balay ni anang Pedro nga magpapanit, kay tuwa po dito iyang bisita nga iyan sangay, si Pedro nga sipas, paanhi ato, kay mutoy mutudlo ni mos kamatuoran, kay nakita ko nga sinsiro ka, apan wa lang kakatunong sa kamatuoran. Igsoon, bantayanan da ining taong Diyos nun, apan wa pa sa sulod sa panon sa Diyos. Tawgon ra gid na sa Dios. Apan ang gamiton sa Dios, mugamit siyang tao nga mo Bible study, mo hatag sa pagtulunan. Muna nakita niya kang Pedro, kay wa may muduol kang sa kang Cornelio nga mga Hudiyo nga mo Bible study, kay hugaw man ang ilang tan-aw sa hintil. Munang sa didto na sila, nagpundok na ang mga tao sa palibot. Ingon si Pedro, nahibalo baya mo nga ang mga Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw og pakigsandurot sa dili Hudiyo? Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Si bisan kinsa. Dili ko naisipon nga mahugaw ang mananap nga nakita nako sa habol, dili. Kadto di ay mga mananapa gisimbuluhan di kadto sa mga tao nga wa isipas Hudiyo nga angayan tagaas maayong balita. Kay di man sila makigistorya kay hugaw man. Apan ingon si Pedro, gipakita kanako sa Dios pananaon nga dili na nako isipon nga hugaw ang iyan ang gihinluan. Kaya tinuod ang pagkasulti, kanang pulong, iyan ang gihinluan, ang gipakamatyan ni Kristo sa krus. Kaya paghinlo niya sala sa mga tao, ang iyang ang pagpakamatay sa krus. Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang baboy? Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang bitin? Maghuna-huna bata nga ang gipakamatyan ni Kristo sa krus ang ilaga? Kay mo man nagisod sa habol, dili. Naibaw ta nga ang iyang gihinluan ang tao.
ug ang Hudiyo kay di man mo Bible study sa dili Hudiyo, giingnan sa Dios pinagi pananawon si Pedro. Ayaw tao nga hugaw ang gihinluan na sa ato pa kanang tao nga ako nang gipakamatyan, duula na mo na yang nasabta ni Pedro. Sweet little one.